Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyo man gipadayon sa iyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilanon naguluhan media ethics. Ang media ethics na bantog pag-ayo sa nangagi pa nga mga dekada, pero gisgutan na gid siya tungod sa daghang kay mga kontrobersiya sa media sa dekada 80, dekada 90. Niadtong higayuna, hapit tanang media organizations giauhag sa pag-umol og iyang kaugalingon nga code of ethics aron sa pagduma sa ilang news coverage, pagduma sa ilang relasyon uban sa mga news sources, pagduma sa ilang relasyon uban sa ilang mga advertisers, pagduma sa ilang relasyon uban sa national security agencies, unsay ilang buhaton atol sa gubat, unsay ilang buhaton atol sa katalagman, unsay ilang buhaton atol sa trahedya, personal nga trahedya sa mga biktima sa krimen, mga biktima sa aksidente, mga biktima sa dagko nga mga bayolente nga mga panghitabo. So tanang aspeto sa media coverage, sa pagtuman sa mga sakop sa media sa ilang trabaho, kinahanglan makover sa Code of Ethics. Kasagaran sa mga media organizations, why Code of Ethics? Pero para sa mga radio stations o TV stations, doon namin among kaugalingong lagda, kanang gitawag na broadcast code. Nagsugod na niya ito og radio and television code. Unya, gisigihan na siya og usab. Daghang kausaban ang nahimo hangtod nga iyang final form pag at least sa pagretiro na nako isip broadcaster sa ABS-CBN, gitawag na siya nga broadcast code. Gihugpong na ang radio ug television code sa broadcast code, unya gitakda nga muluwat sila og bag-ong advertising code. I don't know kung na tuman ba ang mga plano sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, pero pag retiro nako mao na ang latest nga edition sa broadcast code mo ni govern sa among mga programa. Ang broadcast code mo na siya ang nagdili sa pagpamalikas atol sa mga programa sa radio ug sa telebisyon. Ang atol sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, wa ginahimo ang KBP pagpatuman sa iyang mga lagda batok sa pagpamalikas. Kay kung gipatuman pa ang broadcast code, why coverage nga mahimo sa mga diskurso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kay malikas mo siya. So, klarong nahadlok ang KBP, gipaluagan ang mga lagda kay Presidente siya, pero dako kay itong iskandalo. Sa unong katuig nga administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, di lang mga lagda sa KBP, hastang mas istrikto nga mga lagda sa Movie and Television Review and Classification Board, isuspenso tanan para sa kabastos o baba ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Karon ila na sang ibalik-balik o hinahinay o patuman pagbalik ang maong mga lagda sa way pagpangayo pasaylo sa ilang paglaktaw sa mga lagda, sa ilang pagsakripisyo sa mga lagda atol sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Na dinhi sa Subo, doon na tay unique nga kalihukan pagpahinumdom sa mga sako sa media sa mga lagda, sa sakto nga mga paagi sa pag-cover sa media, mahitabo na atol sa Press Freedom Week celebration. Kada Setyembre 21 or sa semana nga naang Setyembre 21, mao na ang Press Freedom Week dinhi sa Subo. Karong bag-o gideklarar na ang Setyembre 21 nga Cebu Press Freedom Day. Special working holiday. So holiday siya pero working holiday sa tibok Subo. Gideklarar na mismo sa Republic Act. Doon ay balaod nga napasarana. Ako, pagsugod ining Press Freedom Week celebration, makasulti ini silang Attorney Checking Shares o ubang mga veterano ng mga sako sa media, di kay ko ganahan sa Cebu Press Freedom Week. Kay para na ako muraba og okasyon sa pagpakaroon ingnon. Murag okasyon ba nga ipakita na sa publiko nga naghigalaay mi pero magtapukay di mas buko-buko the rest of the year. Or mo naghigayon na nga mangayo mi mga sponsor sa dagko nga mga kompanya, mangaon mi, mag-inom mi, ginastuhan sa dagko nga mga kompanya,
pikpiko na mo among abaga nga sa ngilngiga sa atong accomplishment no sa tibok tuig. Mura ba unsay kapuslanan sa Press Freedom Week celebration kun mao na nga gamiton hinong okasyon sa mga advertisers pagpalit namo o pagbayad namo. Of course, somebody explained to me nga di man wa man na sila mga bugti. Of course, kinahanglan ta og corporate sponsors kay kinsa man sa mubangka sa atong kaon-kaon sa atong inom-inom atol sa Press Freedom Week celebration kun wa tay mga sponsors mag-amot-amot ta kinsa may mutunga pa paamuton pa sa nakalilain nga mga kalihukan. So diha ko ka-realize nga ang media ethics is not black and white. Nga ang media ethics daghan kaayong shades of gray. Daghan kay ka mga compromises, daghan kay ka mga lusot-lusot nga himuon aron sa pagpasiugda mga kalihukan sa media ethics. Kay tinuod, kung paamuton nimo ang mga broadcasters, di ka mga yung sponsor, way mutunga sa imong Press Freedom Week celebration. Kinsa man ganahan mutunga? Ikaw pagstuhon, ikaw pabayron sa imong gikaon o sa imong giinom. Or, kami sa KBP, amo sa nang gipalabuan, doon namin Broadcasters Month. So, ang Press Freedom Week, usara na kasimana, sa simana nga na ang September 21, ang amo sugod September 1, hangtod pagtapos ang among Cebu Broadcasters Month. Tibuok buwan nami mga kalihukan niadto sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Unya, perte daghana mga kalihukan sa una sa aktibo pa kay ko sa KBP. Pero dugay sa kay ko nagpamembro sa KBP kay para nako ang KBP wa say lami. Na ang KBP lagi dunay iya mga lagda, pero kung dunay media network, media organization nga di ganahan mutuman sa lagda, mugawas lang sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa mas gihimo karon sa SMNI ni Apollo Kibuloy. Nasakpan sila sa KBP nga doon sila kalapasan sa mga lagda. Giimbestigar na uta sila sa KBP, dali-dali sila o gawas gikan sa KBP. So ano jurisdiction ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa SMNI. Muna nasugamak sila sa NTC o sa MPRCB o sa Kongreso. Kay ang gobyerno na may mo regulate nimo kung dili nakasakop sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kay gitahod man sa gobyerno ang self-regulation sa KBP. Although, wa say balaod nga nagdili sa Kongreso, bisag sakop ng KBP, mahimong gihapon kanila nga senaduan, mahimong gihapon kanila pahilumon, samas gihimo sa Kongreso sa ABS-CBN. Kay sakop baya sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang ABS-CBN. Pero, kining atong sugilanon karong hapon, na sentro sa usa ka insidente na unique namo nahitabo ni dinhi sa ato sa Subo. Ug dako ka itong kalisdanan namo sa ABS-CBN Cebu. Nahagit adto ang among kaugalingong Code of Ethics sa ABS-CBN Cebu. Dihang nahimo namong pangu sa News Department sa ABS-CBN si Maria Ressa. Usa sa iyang mga proyekto mao ang pag-umol og Code of Ethics. Ug ang ABS-CBN mo usa sa labing maayo og Code of Ethics sa tanang media organizations diri sa Pilipinas ug sa Southeast Asia. Maria Ressa ba yan naghimo? Unya mga kauban ni Maria Ressa niyatong higayuna, itawag man na sila og mga Tres Marias, pulos mga babae. Ang mga kauban si Chari Villa, among head ni adto sa news sa provincial ABS-CBN, sa mga regional stations sa ABS-CBN. O si Luchi Valdez, Luchi Cruz, muna ikatulong nga Maria sa ABS. Pulos na sila babae nga nagduma sa ABS-CBN News. So sa ilang panahon, labihan ka kontrobersyal sa ABS-CBN, ang mga coverage ni adto sa kanang Rappler karon sa online, mauna ang personalidad sa ABS-CBN, independent press yun ang ABS-CBN. Labi ang ilngiga atong mga daghang kay mig awards atong nakuha sa isog kay namo nga mga coverages sa labing lisod nga mga kontrobersiya dinhi sa Pilipinas, apila dinhi sa ato sa Subo. Na dunay usa ka insidente atol sa pagtimaan sa Press Freedom Week dinhi sa Subo nga wa gyud namo palandunga sa ABS-CBN nga mahitabo. Ug pasayloan ang higayon na wa na koy nganlan nga mangangan. Kay hapit ang tanan nga nahilambigit ining maong sugilanon ni taliwan na sa laing kalibutan. Hinaot makasabot mo ngano nga dili ta mo makahisgot o mangangan nining maong sugilanon. Doon mi kauban ni adto sa ABS-CBN palihog ayon wala ko pangutana kinsa.
na hilabihan ka buutan. Hilabihan ka, tinahod siya sa newsroom. Mas dako siyang edad kaysa among average na edad sa mga reporters. Nag-una siya sa duyan, dugay na kay siya sa media, pero di siya graduado sa mascom. Wa pa may mascom sa pag-eskwela niya. Di siya graduado og journalism. So example ni siya og broadcaster nga produkto sa School of Hard Knocks. Kanabang nakat-on siya sa experience. Pero way makalabaw niya. Pinaspasay paghimog balita, hilabihan niya paspasa. Ang iyang kamakiangayon pagda sa mga reporters, kay siya na may mo deploy sa mga reporters, dako-dako mo siya granggo sa ABS-CBN News Department sa una, way maka-question, maayo kay siya relasyon sa mga reporters, maayo kay siya batasan, maayo kay siya manulti, kalma kay siya tingog, dili masuko, dili tagsao na ha, naakas news, sining kaakay ng news ug hapit ng deadline, pero siya kalma ug pinahimutan ang iyang mga lihok niya, way maka-question sa kalidad sa iyang trabaho. Hangtod nitambong siya ug usa kay kana sa Press Freedom Week celebration, hapit tanang gabi na ay party. Labi na sa culmination, kanang culminating activity, sukrapihang kaon na. Mo nang di ko ganahan mo tambong ba kay mga hubog mi kay kuan man. Libre man inom, libre man kaon, sponsored man. O among mga kuan, mga corporate sponsors sa Cebu Press Freedom Week o sa Cebu Broadcasters Month. Kay hinubnob pa ko ang culminating activity sa usa sa mga hotels, labing inila nga mga hotel sa Subo. Naglami kuno ang kalihukan, naghuman sila kadlaw ng dako. So imagine na, nag-inom ng gabi ipahantod kadlaw ng dako. Usas ni tambong kining among kauban. Sus kiniray among kauban, buutan kaayo, kalma kaayo, pero kung makainom na malahi ang iyang batasan. Mura ba? Lain siyang personalidad kung makainom na. Duty man siya. So, human sa party, ngita sila o balita. Duty sila. So, naa siya ang usa ka unit sa ABS-CBN sa una nga mo cover, na kay sakyanan, ikay pangu, kay ikaw may reporter, na kay driver, na kay cameraman. So, tulumukbo. Pero ikay leader sa inyong grupo. Na kadlawng dako na, padung na silang uli sa ABS-CBN. Ambot nganong diha pa to'y checkpoint o nganong gipara to sila, basta gipara sila og polis. Murag naay polis nga nipara nila. Unya, dito mahitabo ang kontrobersiya. Nakahibaw mi sa insidente pag-air nas mga balita. Doon naman to'y morning news, ang ABS-CBN sa una, unya ang news sa ABS-CBN, human nilang news sa TV, ipasa to nila namo sa DYAB. So ako itong basahon ini ka alas 7, sa mga balita sa alas 7. Pag alas 7, diha na'y balita nga ang among crew sa ABS-CBN gihasi og pulis. Usa ka opisyal sa kapulisan ang hasi sa among crew sa ABS-CBN. Unya, may gani kay wa ma disgrasya ang among crew bisan sa pagpanghasi sa kapulisan. So mauro to'y pasiuna nga mga detalye. Pero na-intriga ko, kinsa magkani nga crew? So nangutan ako ni John Perez, mo may akong desk sa pagbalita na mo, John, kinsa man ni John siya? Si Kuana. So, hapit ako manganli, nakalimot ko nga di nato nganlan. Kumao ba? Kaluoy siya, kibuutan lagi kayo. Siya pagigituyo as abusaduha ni polisa, kaya tuno sa istorya mo ramang ang polis mo isadan. So, human ang balita, tiwas ko sa akong programa sa Arangkadas, DYAB, mahuman ko alas 9 na mas buntag. Human ako alas 9 mas buntag, sugod na sa akong administrative chores. Kaya mauna man ang higayuna nga, mamirman ako mga dokumento, tuman ako sa mga sugo dito sa Manila, daghan kay mga admin chores kung ikay magduma ba o sa ka radio station or sa ka business unit sa ABS-CBN. Tunga-tunga sa akong trabaho, mga dayon ng alas 10 sa buntag. Doon ay nanawag na ko na kailan akong abogado. Di sana akong nganlan, kanitaliwan na sa lay kalibutan. Ingon ang abogado nga, Leo, badlungan ang imong tao di Leo. Kung ano man, attorney. Ingon siya, iya man gibalita ganina nga sila mo'y gihasi is police. Siya mo'y nanghasi is police, Leo. In fact, ang police, Leo, akong kliyente. Kuha akong servisyo, legal services sa
sa pulis, gusto ka mo tan-aw na sa akong kliyente, liyo, bunog kayo. Kulata pa kayo, ha? Yung sa pagkaunsa, siya di, pangutana ng imo reporter, taka mo, balikta niya sa ABS-CBN, tuo mo niya, matarong mo. Gibali man ninyo ang istorya. Ang akong kliyenteng pulis mo, gikulata sa inyong reporter. Uy, sulti atong abogado. So, kailan man akong abogado, nahasol ko sa iyang kasayuran. Ito ka akong gipangutana ang ubang taga TV News. Ingon silang, oy, atong pulis yung abusado. Kabuutan buutan lagi kayo mong kauban. So, hindi ko katuo ba nga mangulata o pulis? Mangulata kag pulis, di ka kaposilon. Mabuhi pagka mangulata kag pulis. Wa pa to'y Duterte ato. So, dugay-dugay na ning istoryahan. Bata-bata pa mi na taga ABS-CBN. So, human adto, akong gitawag sa Ma'am Tata. Kumanta, mao ni akong nahibawan na doon ako nung balita, Ma'am Ta, na nabali. Ang atong balita, ang pulis mo nang hasi, ang tinuday ko nung nahitabo, ang atong kauban mo ang atong reporter mo ay nangulata o pulis. Mas magtatao, sige, tawago na to ang iyang crew. Gitawag ang driver, gitawag ang cameraman. Si Ma'am Tata may nang-investigar nila. Ang sulti sa atol sa investigasyon, ingon ang driver o ang cameraman, ma'am, tinuod na ma'am, na gihasi may pulis ma'am. So ilang gisuportahan ang versyon sa reporter. Of course, gipatawag sa reporter na ingon, ma'am, kanong sa amon ko ma'am, makak diri sa ABS-CBN, ma'am, kailaman ka na ako, kadugay na ako din sakto itong among istorya, ma'am. Kami gihasi is police, amot mo siya ng iyang istorya ron nga kami naman iyang gipakasa. Siya pa'y nanghasi na mo. So, yung sa mga tatao, i-insister man ng itong mga iya kong giingnan na ingon ang mga reporters na ingon ang reporter na o ang crew na sakto man ang atong balita. Sayin ko, binuang rin kay katong abogado nga nanawag namo, daghan sa kito siya kontrobersyal nga mga kaso ba nga kanang abogado sa nga baro sa korte. So, nagpaabot lang may kon, doon ay formal nga reklamo, doon ay mas formal nga investigasyon na among himuon. Pagkadayon ng udto, niingon ang na-interview lang ang abogado, nagpa-interview na sa ubang mga media organizations. So, gitawagan namin sa ubang mga sako sa media nga nagpa-interview mga abogado diri nga ang iyang kliyente may gikulata sa inyong reporter sa mga iyong comment. So, ingon ko nga di man ko may head sa news adto lang tani Ma'am Tata. So akong gi-brief daas Ma'am Tata, Ma'am Ta, ang ubang mga reporters na nawag na murag gipadako sa abogado ang istorya ba nagibali na to ang balita. So nahasol sa Ma'am Tata. Ma'am Tata, nagitali wa na to mahibaw So, ingos Ma'am Tata, sige, ipatawag na ko silang tagsa-tagsa. Itagsa-tagsa na niya patawag ang wa niya ipuna ba, ang reporter, ang driver, o ang crew. Ang driver, di man taga-Subo, uli naman sa probinsya, o niya mo uli siya pagkasunod adlaw pa, so wa siya diha. Pero ang cameraman, taga doon naman sa ABS-CBN, di patawag ng Ma'am Tata. Suspag. By the way, kato rin balita, didako na ito pag-ayo. Okay? Police brutality good. So, gi-headline sa Manila. Nabalita sa Manila. Buto nga, nidako ba ang balita ba? Unya, hastan taga Manila, nanawag na nga niingon nga, ang abogado niingon, gibali man kuno sa ABS-CBN ang news. So, hastang Manila, niingon na tarungan yung investigar niya. So, istorya ni Ma'am Tata sa cameraman. Niingon ang cameraman, ma'am, sa ilo again mi ma'am. Tingnan ko sa reporter, ma'am, balihon ang istorya. Siya may nagbuot, ma'am. Siya nag-edit sa among footage. Iyang gitangtang tong portion, ma'am, na siya ng ulatas pulis. Siya din ng ulatas pulis. Kuratan, ma'am, tatakabuutan ang reporter. Nga naman, siya nalain, ma'am, nakainom. Ingon ang cameraman. Pero, ma'am, ayaw, ina ako'y nagsulti, ma'am. Basta ang footage, ma'am, gusto niya ipaguba, ma'am. Ipaguba niya ang footage, pero wag na ako i-erase, ma'am. Preserve gina na ako, ma'am, kay kung magkinaon sa investigasyon, ako nang ipakita na manitiloon ng footage. Kunya, napugos naman kasi siya ba yung head? Siya ba yung mungo sa among team? Sus, tawag mo, saan mo rin na to?
Ato man ning reporter man nangulata ingon aning cameraman. So gi-report Ma'am Tata nga tong Maria Ressa o sa kadakuan sa ABS-CBN sa kauluhan na mao ni ang tinuod nga nahitabo. Ingon si Maria Ressa, let us review our code of ethics. Pag-review dito sa code of ethics, na nakitaan, manipulation of news. Why first, second, third offense? First offense ra taktak, dismissal. Kay gimaniubra biya nimo balita. Unya kung imo nang maniubrahon ang balita, unya imo nang tabunan ng imong reporter, kinsa pa mong tuo sa ABS-CBN. So immediate yun ang aksyon dayon sa ABS-CBN. Taktakon ang reporter, taktakon ang cameraman, taktakon ang driver. Ano ang cameraman? I think isuspenso lang kay nisulti man. Ang driver, I think isuspenso sa, pero I don't know, nisulti ba itong driver o dilaman na po sa reporter. Basta ang reporter, gitaktak yun. So, gipahibaw na yun sa pag-interview na sa mga sako sa media ni Ma'am Tata. Ingon sa Ma'am Tata, we have looked into the incident. We found out that the reporter manipulated the news. We dismissed the reporter. No, iyang ang gist sa iyang pamahayag sa haskang kuratas mga sako sa media din ni Subo. Wa sila mag-expect ba ngayon adto ka swift, ngayon adto ka harsh ang desisyon sa ABS-CBN. So murag ang unang punteriya sa coverage ng ABS-CBN is covering up. Among gitabunan ang reporter. Sa dihang niingon ng ABS-CBN, amon ang gitarong pag-imbestigar, amon ang kaplagan na sayop ang reporter, amon gitaktak ang reporter, ang coverage sa media sa Subo niingon, ha? Kapagis ko ninyo. Baka ako magtaktak kabuutan na ninyo reporter, sumura na nabali na sa coverage ba? So kitawag na sa kuwatong abogado sa polis. Ingon siya, bay, suspenso raw ito ninyo, bay, gitaktak mo sa ninyo, bay, uluya sa nani, bay, naani pamilya? Ikaw rin nag-ingon nga among gi-cover up. Karong gitinuod pag-investigar sa management, tak-tak, may silot. Siya, bay, ingna, bay, isuspenso lang, bay. Lugoy kay, bay. Hindi man na ito ni, nasa mong code of ethics. Basta manipulation of news, dismissal yun. Yawa may mitigating circumstances good, kaya wala siya mo angkon. Iya man yung ipanghimakak na siya nangulatas polis. Iya pa yung gitaguan ng footage. Iya pa yung influensya ang iyang mga sa daghudlat ba ang iyang mga kauban mutong ang hastang cameraman wa na musulti yang cameraman imbis sa iyang job description mao imo edit sa istorya wa na pa edit sa istorya ang reporter nagbuot unsa nga portion sa footage ang gipakita. So wa gyud ang tanang aggravating circumstances diha wa gyud makamitigi sa iyang gibuhat. So sorry na lang ato ni mao gyud ni ano siya bay amigo na lang to bay luoy kay na bay oy. Igulo ibitaw ito niyo sa taman mauman decision sa management. Sarakto pinasulid na taktak yun ang reporter. Ang reporter itaw dili adunahan. Isod ang iyang pamilya, doon ay sakop sa ilang pamilya nga masakiton, nahibaw mi, suod ka mi. So ang among gibuhat ng mga kauban niya sa newsroom, kauban niya sa TV News o sa DYAB, nag-amot-amot mi. Atul man to hapit ng sweldo, nagsabot ni, mag-amot-amot mi, among ihatag niya. Kay dismissal man ang silot, wa siya madawat down. Gikan sa ABS-CBN. Sa kadagan sa katuigan nga ang serbisyuhan sa ABS-CBN, wa siya madawat. Kay dismissal man. So kami mo ini pabawon niya na mao niya mong maayo kang higala, maayo kang kauban sa trabaho. Saot naman, mao man ni ang sugo sa itong code of ethics o sa nakasipyat sa manipulation of news, kasabot mas nantingali ka kay news organization maguta. So, wag yun yung problema na kasabot yung so, in fairness niya, wag yun siya matukol na mo, wag siya makontra na mo, wag siya masuko na mo. Nakasabot siya sa desisyon sa management. But na siya mga anak kinalapakanon, na siya pamilya nga kinalabuhion. So, luoy kayo sa yung transition ba? Ang kauwaw na nasakpan siya nga ng maniubra o balita. Pero hibaw mo sa iyang kabuutan o siyang maayo nga track record sa media bisan sa kaseryoso sa kalapasan batok niya. Gi-hire siya og laing media organization. In fact, gibutang siya og samang pwesto sa pwesto sa ABS-CBN News ug gihatagan siya sa tanang kahigayunan. Unya
Daghan kay mga reporters karon sa Subo musulti ninyo ang nahimo nilang mentor siya. Sa diyang nahawa na siya, gitaktak na siya sa ABS-CBN. So wa siya muundang sa iyang profesyon ug I think iyang nabawi ang iyangan. Unya ang ug diya na ko nahibawan ang publiko kung muangkon lang kasi imong kasalanan, mangayo lang ka og pasaylo, maningkamot lang ka mabawi imongan, eventually mo pasaylo ra gid nimo ug makalimot ra sa imong atraso. Lipay ko nga ni nakatrabaho siya laing media organization ug ang uban ng mga reporters na ubos niya niingon gyud hilabihan niya kamaayo nga mentor, labihan niya kamaayo nga mo bansay-bansay, labihan niya kamaayo nga mo giya unsaon pag-cover ang mga balita. Wa na mi kadungog ng insidente. Tingali, naglikay na siya og inom, pero grabihan no? Imong lifetime of good deeds mapapa sa usa lang ka sipyat. I don't know. Sa hindsight, bangis ra ba ang among lagda sa ABS-CBN? Pero at that time, nagkauyon mi nga kung isa ni nato himuon, dakon sa di pag-ayo sa atong kompetensya. Ang ABS-CBN mo tolerate day og manipulation. Mulaban din gyapon silang reporter bisag makaplagan nga mao isad-an. Na in fact di man iubrag gyud ang balita, gi-edit gyud ang footage. Kuan ba? Ingog kaayo nga paminawon. So I think ang taga Manila komportable kay sa ilang desisyon, pero kami dinhi Subo kay kami may direkta nga hintungdan, nakakita mamiskalisod in town sa among kauban. Lisod kayo sa among sitwasyon. Pero gihimo na ang desisyon, gipatuman ang desisyon, nataktak gid siya gikan sa pwesto. Unya nakatrabaho siya og balik. So, maybe happy ending ang istorya, but eventually may taliwan in town siya sa laing kalibutan tungod sa sakit. Doon siya lain na hinungdan, sakit ng hinungdan sa iyang kamatayon. Unya ang cameraman, batanon pa man tong cameraman. I think itaktak sa to siya, kaya naman yun makabalik na mo. Unya, naminyo siya og anak sa politiko, basta aron in town kaayo unta ang iyang ugma, kay ang batanon pa kay sila ni apil sa politika, nahimong konsehal sa barangay ang iyang asawa, pero na-aksidente siya o namatay sa bata pa kayo ang cameraman na namatay. Pero throughout the ordeal, wa mausab ang among relasyon. Nagtinagdanay lang gihapon mi o nagkasinabtanay sa sitwasyon. So muna akong ikapaambit ninyo nga pait, lisod nga kasinatian sa pagpatuman sa media ethics. Sayon kay sultihon ng media ethics, pero abot na sa nitty-gritty, inigtuki na sa kinagamyan ng mga detalye, haskan lisura na ipatuman. Musud na ang mga personal relationships, musud na diha ang factor sa livelihood, sa kalisod sa pamilya, kung ipatuman gyud ang mga lagda, haskan lisura. Kana gyud mga personal relationships may makakomplika sa sitwasyon. So ako nakahibaw, dili ni unique namo sa ABS-CBN. I'm sure ang ubang mga news organizations doon na sa mga kalisod sama sa among nahiaguman. But I think lisod kay itong walabwan, kalisod sa among sitwasyon sa kapinangga atong among kauban, pero we have to let go of him kay tungod sa kaseryoso sa kalapasan na iyang nahimo. Pero pasalamat mi nga si Mary Reza ang among pamukay kon lasaw-lasaw pa siya dito among liderato, moingon na siya, kawawa naman, isuspenso lang natin. O yahan ito tingali karon, ingnon mi nga ang ABS-CBN, sila reporter diha, na nagmaniubrag mga balita, ilang gitabunan. O karon, nabali pa kami pa igiinan, nasubraan naman sa ng inyong desisyon. Oy, pero why makakwestiyon na mo sa among pagpatuman sa media ethics, sa among mga lagda sa Code of Ethics. Ya kanang Code of Ethics, kung imong basahon, sus, kung kumprensibo ang Code of Ethics, hasta ang imong sinultihan sa imong programa, hasta ang imong sininaan, i-appeal diha, hasta ang unsa ray mga gifts nga imong madawat, makadawat ka og gifts atol sa imong birthday, atol sa special occasions, pero ordinaryo mga adlaw,
bribery na kung dawat ka o manggagasa, na ay mga code of ethics nga mo specify og kantidad. Kung makadawat ka og gasa nga 1,000 pesos or less, okay ra na. Pero more than 1,000 pesos, suborno na na. Murag ingon ana ba ang as if ma-quantify nimo ang media corruption, asa ang corruption, asa ang friendship sa tali sa mga media practitioners o sa ilang mga news sources. Dili sayon ang media ethics, pero gikinahanglan na sa mga sakop sa media. Otherwise, kung dili ethical ang atong standards, watay ethical standards nga ipatuman, kitang tanan mao'y mapildi. Mawad-an na ang publiko o pagsalig sa mga sakop sa media. Kung ang media as an institution mawad-an na og credibility, kitsa pa may mutuon na to. Kitsa pa mahatag og importansya sa atong mga balita o sa atong mga komentaryo. Kamu, sa inyong kaugalingong profesyon, ma-media man, ma-opisina man, ma-organisasyon man, diha ba sa mga ethical concerns, mga ethical dilemmas na inyong nahiaguman? Yun sa man nyo pag-resolver, yun sa man ninyo sa paghusay, yun sa inyo pagpahimutan ang inyong kaugalingon, yun sa inyo pagbalanse, ang pagpatuman sa mga lagda, o at the same time pagpreserbar sa inyong mga personal relationships. Pero giasoy diya sa atong comment box, din ang atong sugilanon karong hapon. Uban ni Dr. Iris, CB, diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong parayon nga pagsubay, ug pagsalig, o pagpaminaw sa atong panahon dayong kilom-kilom. Salamat, CB girl. Girl, wa para ba ni paniudto si CB?